For to this video, mga Video mga kakyat, mag-joke ta, mga me. Sige, mga Kay kaming dada man, wala man may lain na. may lain na hunahunaan nga content ron. Sige. Content ron. Di ka dyan, nagka-yore lang. Mag-joke lang me. Sige, mga kat, mag-joke ta. Mag-joke ta. Nakano siya, joke-joke siyang otok, mga kat, ni ka dyan. Pilianan na. Pilianan. Pilianan? Pila rin ka joke-joke siya mong otok na. Ako diba? Ah? Upat kuro. Upat. Upat rin ka mo kaya. Usa, dalawa, tatlo, upat. Usa, dalawa, tatlo, upat. Nako na siya joke-joke na naan. Unsa may kwan? Unsa man? Number 1, unsa man? Kanang banana. Banana. Banana check. Banana check. Unsa na? Wala ko diba? Kuan mga kayat ba? Kanang kunahon na tabig mag-joke-joke me. Pero wala ko. Wa man nanaan nga joke-joke ron. Wala ko diba? Joke. Napagpilian na si joke. Basen ang joke na ko magkuwatang sa Kanang dai bungi ba? Bungi. Dai bungi niya ang bungi niya ang kanang sakay lag barko. Ang bungi. ang nagsakay lag barko. Padong sila sa kanang kan ba? Kanang Bohol. Sakay gikan la sa Cebu. Padong la sa Bohol ang bungi. Nagsakay sa barko. Ya. Mo to pag abot sa tunga-tunga sa dagat, sakay ang barko niya. Agihila sa dagat. Pag abot tungas-tungas dagat kay ang barko kay kalonoron man kay kanang kalonoron man ang barko mga kiyat. Mo to kana na may pare bining sakay sa barko. Mo to ning ana ang pare mangadji kita kay barko kalonoron man mangadji sila para magampo sila ba para di malunod ang barko. Mo to ning ana ang pare nga sabat mo ha mangadji ta kay para di madayog lunod ang barko. Mo to ning ana ang kanang pare nga oh Lord help us. Ning ana pare oh Lord help us. Mo to ning sabat sang bungi ning ana bungi nga unload impas. Unload impas. Unload impas. Ning pag-ingos pare nga oh Lord help us. Ning ana sang bungi unload impas. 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 Oh Lord. Nana. Oh Lord. Help us. us. Yan ana ang bungi unload impas. Unload impas. Di mo siyang litok. Ikaw kung nabungi ka. Pag ana sa kan nga pare nga oh Lord help us. Pag ingos bungi sa bungi Oh Lord. Oh Lord. unload Unload impas. impas. Impas ko yung oh Lord. Pag ana pare nga oh Lord help us. Ang bungi Unload impas. unload impas. Oh impas. Hindi unload impas. Unload impas. Nga pag ingos pare oh Lord help us. Ang bungi, nana. Unload Impas. impas. Nana siya. Yan sa? Nana. Unload impas. Unload impas. Okay, kanan sila, nakuyawan naman sila mga kiat nga, kuan, anang, Ang pare, nasa pagkuha sa tabi sa bungi. ikasabaan niyang bungi. Okay, anang, taga nagtabi ang bungi, anak man siya nga, unload, impas. Hindi, ang sa pagsoko sa pare. Ikasabaan siya. Ano sa pagsoko? Anak siya. Ayaw pangingunahan na, ano. Ayaw, pagbugal-bugal anak, nata sa peligro nga butang. Ulod impas. Unload, impas. Kanami ka na. Istorya nga kanang, murag katawanan ba? Mga tiket na ang kuano ang tao sakay sa barko pa doon sa babaw ni pakuan motor pa doon sa sapa pakuan
Pakan og crab. Pagka-crab. O ang ut. Ow! Sa dagat ng crab, di nasapa. Balik. Pataka lang kami. Naita siya sakay sa padong Ah. dagat nila. Yan siya dito na siya kikaon Ah. siya di. Naiusab niya og Ah. paakan o kasag. Thank you sa mga subscriber mga kagay. Ah. Please, Thank you. Please like og share sa mga video mga. please like And sa share. mga share. Ah. Please sad og share. Thank you. Thank you. Follow sa da. Ah. Please, bye. Salamat mga kayat.